Bay. Den. Sure ba? Oh, kasabot. Karoon pa lagi. Ay, karon pa. Ya, kamusta man, Den? Amaris ramen. Ha? As ramen. Tira na ko ah. Oh, sira kay... Den? Patay na ko ikan ko. Okay, tugnaw kayo eh. Tugnaw kayo. Kami sa tabi. Ya, kamusta mong bakasyon mo? Kasabot kayo na? Kamusta oras? Inya as nibi. Buntag. Oh, Mana? Ya, lingkod sa... Ya. Ay, saman. kira. Nakalagad to dul sa mga wala. Ang saman. Wala ilayo ang tunyo. Oh. Ay, dari paday mo asawa oh. Amo ni katong ipa LBC. Oo mo ni. Isa kay. Warig putos niya. Uy, Siya man ni. wala putos. Yun eh. Ano? Kasin masiro ni. Ay, uy, may ni ipikasin. Manay sa akong tiil. Ay, sakit akong tuhod ba? May na yung hapit na ni bulaloon. Niya akong Murig na siro na. Mura. Ay, Wala pa isa, oh. Sama na. So ni tambal mo ko nung yung kurikong ni mo asawa. Ah, oo. Ini. Ay, may ni. Nangatol kayo ko ron. Tampalis kon ba? Ay, kurikong. Sige mo manakod. Mo jud. May ni, kon. Ano ang ni? Basilin. Wow. Sakto gini ba? Basilin, hotdan ko kuan. Ang pinirituan sa bulad. Mali kay matagabi magpalubi ko, gamit ini siya. Palubi. Basilin? Kasi palubi. Oh. Sure day. Ya, salamat kayo ba? Na wala Sabaw, ko dala dala. man. Mo ko dala bulad basig Uy, bulad. wala kwarta. Isot kay Pinas ay. Ah, na medyas daw. Prito medyas. Mura nagbulag ang baho. Ya. Musa man? Mura mag nagdiwang ta. Niwang dako itiyang gani si Red Doors. Redoors ta. Patik-atik Pinas ba mura po kwartahan Oh, inang Red Red Doors. Doors lugar. Utang kuan. Utang mo kan. Kaon, inom, pulutan, dagan kayo. Uy. Today ni may mga bug-odas gawa sa nangabot diri na. Oh, mga Pilipino. Na. Pino na sad. Mga Pilipino na. Mga dagan na 20 atong sa tong nga naisimana niya. Mura magkuan kanang lain mag Sama. mga Like aura. lain mag aura na klaro mo kay aura pa eh. Ah. Gaway bang siko? Gaway ba? Gana. Oh, kana sa. Apa lagi? Mga hap lagi gapon. Yung minamalikayan sa bats. Oo, puro sa tong bats. Sa inyong bats wala no. Sa kwan. Sa amo Ali kayo. nasa mo oy. Na yung bats Na ay. isa. Ah, ayun lang. Pero kuan lagi. sa amo Di wala. na to magtil. Sa nagid sa. Pero Sa sa inyong amo. bats. Sa among bats wala gibayot. Pero kana sila. Nani Nani, sila. nay bayot. Sa among bats wala gibayot. Lisod kay na. Nain ra ba Nagi kay bayot. delikado ra ba ni diri bay? Ay nay ba nga pala lalaki pero Bayad bayot. lagi pero bayad day. Samot na kay imong giingon ni katol kas manok na. Eh, tinuod ba bayot tas anong manok? Ito ka nang kwan nga. Sigaw ko ng manok mabayot. Posible man no? Ambot. Mura. Ang tunong ko nga. Mutuin nun ko kanang kanang suso. Ha? Ano? Log. Suso na nangatol na ko. Kurikong. Ako rin suso na diri ay dagan kito. Nakita ko Paguli ng Pinas kawala. Ikaw man. manok lagi. Pinas malaking manok. Mabayot ng manok pero di mo matuo. Pindi na siguro na. Pero usay biya murag ambot lang ko di ko magtil ba. Ikaw magte. Pag-sure dia. Murag kuan. Daghan biya sa diri. Nga nayuban nga lalaki kayo. Pero tingala ka kay paboritong dula balibol. Okay ra kay namo gilalaki mo dulag balibol. Na namayuban nga kauban bayot. Okay ra gyapon kay masig timingan nga di uban sa bayot. Ang kuan man kay bisag wa na sa dula. Uban mo yapon sa gawas uban. Okay ra kay basig best friend. Develop. Oh, natingala ka kay di po develop tingala po ka kay sa pagtan malaan, may istoryahan. Namo gila diri. Mingon nga ay nagkalain na. Sa man lalaki kay baro. Ay lain na. Kuan ka ba? Kuan? Na siyempre magit ba na. Huy, dili kuya uy. Na may mo na siyang tingog kay lubad kay siyang nalihok. Dili uy, kuya uy. Minyo mangko. Aywa. Minyo mangko. Kailan ko anak? Wala lang ko anak. Pero dili ko ano ha. Di mo gud sorry kayo kay abi mo ko na mo nga ana ba kay kauban mo ko dili ay
masaya magud sila kuan, masaya sila kasama. Na tingog lubad kayo. Masaya sila kasama. Ganang ko basig uban-uban. Ikaw gag duduha ka. Agapon ka ba? Agapon ka. Ay gidol-dol na ba kay na. Ha? Manakod ra ba gid na. Ay di mo tuwa ng takod. Noon. Di mo tuwa ng Kaya takod. ang kauban sa una gani, takdem gani. Unsa man, tsupa lang sila kuan. Oh. Ah. Siyempre, kauban-kauban man. Dili. Ang pag mo basta mo tsupa lugar og kas bayot na. Di, ako gani ka tsupa nung ko kasa. Ikaw isa. Nya. Di bayot. Oh, bitaw. Oh, sure de. Oh, mas po kasa na di. Di ba bayot? Pero kadaghan nagmurag pangitaon na ako. Oh, nya, pangitaon na ako. Nya, labi ako ba? Kami sulit mo panit din, no? Yawa. Sige kamis dia. Run. Ay, sasa. Dagan mong buang. Ipikita ka nag-lotion. Ito, bisuro to. Bayot ko ay. Ay, may pag matulog na. Ay. Natanggal na ba di akong cutics? Sabi, mag-manicure sa ako. Ano to? What? So come back.